Exodo 23. Ayaw kamo pagsulti og tinumutumo nga taho. Ayaw pakig-abin sa taong sad-an pinaagi sa pagsaksig sa bakak. Ayaw kamo pagpahiuyon sa kadaghanan sa pagbuhat og daotan ug ayaw pagsaksi sa kwahi sa hustisya aron lamang sa pagpahimuot sa kadaghanan. Ayaw kamo pagpakigdili makaturunganong pagdapig sa kabus kun husayon siya. Kung makita ninyo ang nakabuhi nga baka o asno sa inyong kaaway, dad-a kini balik kaniya. Kung ang asno sa nagdumot kanimo natumba tungod sa kabugat sa karga niini, ayaw siya pasagdi, tabangi hinuon siya sa pagpatindog niini, ayaw hikawi o hustisya ang mga kabus diha sa hukmanan. Likayi ang pagpamasangil, ayaw patya ang tao nga dili sad-an, kay silutan ko ang tao nga maghimo niining daotang buhat. Ayaw kamo pagdawat og suborno, kay ang suborno makabuta sa mga tao nga anaa sa katungdanan ug makatui sa katarungan niadtong dili sad-an. Ayaw palabi-labi ang usa ka langyaw, nasayod kamo sa bation sa usa ka langyaw tungod kay kamo mga langyaw man usab didto sa Ehipto. Sa sulod sa unom ka tuig, tamni ninyo ang inyong yuta ug anihi ang abot niini. Apan papahulaya kini sa ikapito nga tuig ug ayaw aniha ang bisan unsa nga motubo niini aron ang mga kabus kaninyo makakaon sa mga tanom nga motubo niini ug ang mga ihalas nga mananap makapahimulo sa sali niini. Muuusab kini ang buhaton ninyo sa inyong parasan ug sa mga olibo. Pagtrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ayaw pagtrabaho sa ikapito aron makapahulay ang inyong baka ug asno ug mahibalik ang kabaskog sa inyong mga olipon ug sa mga langyaw nga nagtrabaho alang kanimo. Pamatia ang tanan kung gisulti kaninyo ug ayaw pagampo ngadto sa ubang mga Dios o maghisgot bisan sa ilang ngalan. Paghimo og kasaulugan katulo sa usa ka tuig aron pagpasidungog kanako. Tumana ninyo ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Pan nga walay patubo ang inyong kanon sulod sa 7 ka adlaw sa gitagal nga panahon sa bulan sa Abib, kay sa maong bulan mibiya kamo sa Ehipto. Ang tanan nga mo atubang kanako kinahanglan nga magdalag halad. Himuan ninyo ang kasaulugan sa pagpangani pinaagi sa pagharad ninyo sa unang bunga sa inyong gitanom sa kaumahan. Himuan ninyo ang kasaulugan sa mga balong-balong. Inikatapos sa tuig sa dihang pupuon ninyo ang mga bunga sa iyong kaparasan o kakahuyan. Sa 3 kahigayon matag tuig, ang tanan ninyong mga lalaki moatubang kanako, ang inyong Ginoo nga Dios. Ayaw kamo paggamit og pan nga may patubo sa dihang maghalad kamo kanako mga mananap nga sunugon. Ayaw pagsalin og tambok sa mananap hangtod sa buntag. Dad-an ninyo sa balay sa Ginoo nga inyong Dios ang labing maayo sa unang ani gikan sa inyong kaumahan. Ayaw ninyo lutua ang nating karnero o nating kanding sa gata sa inahan niini. Panahon ko ang usa ka anghel aron maguna ug manalipod kaninyo diha sa dalan ug magdala kaninyo ngadto sa dapit nga akong giandam. Pamati kamo kaniya ug tumana ang iyang isulti. Ayaw kamo pagsupa kaniya kay ako mao ang nagsugo kaniya ug dili niya pasayloon ang musupak kaniya. Apan kun mamati kamo kaniya
ug buhaton ninyo ang akong isugo kaninyo, makigbatok ako sa mga nakigbatog kaninyo, ug makigatbang ako sa mga nakigatbang kaninyo. Mag-una kaninyo ang akong anghel, ug gihan kamo niya ngadto sa yuta sa mga Amorihanon, Hitihanon, Perisihanon, Kanaanhon, Hibihanon, Jebusihanon, ug laglagon ko sila. Ayaw kamo pagyukbo ug pagsimba sa ilang nga Diyos, ug ayaw ninyo sunda ang mga buhat niining mga tawhana. Laglagan ninyo sa hingpit ang ilang mga Diyos, ug guba ang ilang sagradong mga haligi. Simbaha ako ninyo nga inyong Diyos, ug hatagan ko kamo pagkaon ug tubig, ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Sa inyong nasod walay babae nga makuhaan sa iyang gisabak, ug ang tanan makabaton og anak. Hatagan ko kamog taas nga kinabuhi. Himuon ko nga mga hadlok kanako ang mga tawo nga mosukol kaninyo. Libugon ko ang mga tawo nga makig-away kaninyo, ug pasibugon ko ang tanan ninyong mga kaaway. Sa dili pa kamo moabot, lisangon ko sila pinaagis sa mga putyukan, ug abugon ko palayo kaninyo ang mga Hibihanon ug mga Kanaanhon ug ang mga Hitihanon. Dili ko sila abugon sulod lamang sa usa ka tuig, aron dili kawad-ag tawo ang maong yuta, ug mamiligro kamo tungod sa pagdaghan sa ihalas nga mga mananak. Abugon ko sila sa hinay-hinay hangtod nga modaghan na kamo ug makapanag-iya sa yuta. Himuon ko nga ang utlanan sa inyong mga yuta moabot gikan sa dagat nga pula hangtod sa dagat sa Mediteraneo, ug gikan sa kamingawan hangtod sa suba sa Euphrates. Hatagan ko kamo gahom sa pagbuntog sa mga mulupyo sa maong yuta, ug abugon ninyo sila. Ayaw kamo paghimog kasabutan uban kanila ug sa ilang mga Diyos. Ayaw sila papuy-a sa inyong nasod, aron nga dili sila mag-angin kaninyo sa pagpakasala batok kanako. Malaglag gayud kamo kung mag-alagad kamo sa ilang mga Diyos.